Dua ka lalaki gipamusil kagabi sa managlahing lugar sa Dakbayan sa Sugbo. Usa sa mga biktima patay. Ryan Soroti Sugilimi. Patay nang naabot sa temporaryong Cebu City Medical Center si Charlie Caneban, 34 anyos sumantabangi og pusil sa Talukawa mailing mamumuno pasado alas 6 kagabi sa ilang panimay sa Sikyo Wakwak, Barangay Suba, Dakbayan sa Sugbo. Matod sa man sa biktima, nga padong silang mangaon diyan kalit ngang nanood sa ilang balay ang tulog kataw og buntong iyang anak nga gitabangan og pusil. Daling nanibat ang maong tulog kataw nga pulos nagtaptap sa ilang naong 200 meters ra sa San Nicolas Police Station ang crime scene at nasaya dira ang mga pulis human pahibawa sa usang concerned citizen. Wa pa matino kung unsay motibo sa krimen. Kapit ni Migo sa gumusil ni Diyam, kaya ang gawami Migo. Siya ay gaytoyo ato, siya ay gaytoyo ilapat yun siya. Pagkapasado alas 7 kagabi, laing insidente sa pagpamusil ang nitabo sa Sikyo Ufiba, Barangay Bulacau, Dakbayan sa Sugbo. Ana karon sa talandugong kahimtang ang biktima nga si George Libre nga gipusil sa iyang paryente nga nailhan sa nga awing. Giing nagkalalis ang duha og kalit lang nipagawas og pusil sa awing og gigukod ang biktima. Nagnilayugay pa kuno ang duha duol sa usa ka tindahan hinungdan nga nag-ihay og panagan ang mga residente. Naigo ang biktima sa iyang tiyan og daling gidala sa temporaryong CCMC apan gibalin sa pribadong hospital samtang ang namusil padayon pang gipangita. Oh, gabadlong ba gabadlong? Ay, pagkakagap, di po sino siya nun? Sarapong lamitan na niya, nanood na lamit sa balay kay para manguan, kay makakuyawan niya kay parang ang balay ba kay maigo niya na mo. Ryan Sorote, News 5. Tunag yung manuktok sa mga kabalayan sa duha ka barangay sa lungsod sa Dalagete. Apan di pa matino sa kapulisan kung mga rebuilding bakini. Andrea Patenia, Sugilimi. Nakabalik na gikan sa lungsod sa Dalaget ang mga operatiba sa Provincial Intelligence Branch nga maoy miimbestigar sa mga taho kabahin sa pagpanuktok sa mga wa mailhing lalaki sa Barangay Saksak ug Manangal nga gituuhang binuhatan sa mga rebelde. Matod si Hepe sa PIB Police Superintendent Rodolfo Albotra, positibo ang nakuhang impormasyon sa kapulisan nga doon naging manuktok sa mga panimay ug doon na say mga wa mailhing lalaki nga ilang makitaan sa maong dapit. Gani aduna kunoy usa ka residente nga gipangayuan og pagkaon sa usa ka lalaking nanuktok sa ilang bay apan di kuno tinuod ang mga taho nga armado kining mga tawhana. Matod ni Albutra, di pa sila makaingon kun mga rebelde bagyod kining mga tawhana apan aduna kuno kini posibilidad. So gidis ka ng possibility na sa of course, tanawang din asa nga kwantay kwan man gyud pero may effort man gyud sa kan effort man gyud sa. Okay. Giingong maayong kalambuan ang sayong pagtaho sa mga residente o aron di na sila makabati o kahadlok, gimanduan na niya ang kapulisan sa Dalaget na kanunayng monitoron ang maong mga barangay o magpatrolya sa lugar. Yan ang pricing the Dalaget Police Station o kandak house-to-house visitation. Nagpo lang sila, mangutanan sila kung sa ilahang, kuhan ka ng problema, kung sa ilahang namatyagan sa ilang iwar. And maybe it could help the people. And aside from that, ang ato is, I'm advising the PPS is ito kang the prophylactic patrol. Andrea Patenia, News 5. Nasikop sa Bantay Dagat daan Bantayan ug sa Provincial Anti-Illegal Fishing Operation Team ang 20 ka mga mananagat ug kapitan sa fishing vessel kagahapon sa alas 5 sa kadlawon apan wa madakpi ang tag-iya sa fishing vessel nga si Tabagak Barangay Captain Julius Villaseran sa lungsod sa Madridejos. Ana sa 35 ngadto sa 40 ka kilo nga banyare sa mga isda ang nasakmit. Gidakop ang mga mananagat kay migamit og kinugmata nga mga fish nets ug kalapasan sa pagpangisda gawa sa municipal waters o 15 kilometros gikan sa baybayon. Gikustudiya karon sa kapulisan sa daan Bantayan ang mga dinakpan apan mahimo ra silang makapiansa. Nadakpan nila ang maong fishing vessel subay sa mga sumbong sa gagmayng mananagat sa maong lungsod. Pormal nang gibuksan kaginang buntag ang RPUS Balikatan Exercises 2014 tali sa kasundaluhan mga emergency response agencies sa Sugbo ug sa Hawaiian National Guard. Andrea Patenia, Sugilimi. I hereby declare Balikatan 2014 Urban Search and Rescue Drill Exercise open. Dini sa Camp Lapu-Lapu sa Barangay Lahug, ipahigayon ang training sugod ug mang adlaw hangtod Mayo 14.
ang balikatan usa ka tinuig na bilateral training exercise tali sa Philippine ug sa US military. Sa pinulungang Ingles, nagpasabot kini nga shoulder to shoulder ug nagsimbolo sa panag-alyansa sa nasod nga Pilipinas ug sa Estados Unidos. Balikatan is the most imminent manifestation of a shared commitment between the Philippine and United States Armed Forces. Musentro ang balikatan exercises sa Humanitarian Assistance and Disaster Response Operation ug sa Urban Search and Rescue Operation. Magbinaluay ug kahibalo ang mga sundalong Pinoy ug Kano sa pagresponde sa mga trahedya sama sa linog ug bagyo. Nasayrang sama sa Pilipinas, suki sab sa kalamidad ang Hawaii, nakasagarang masinati mao ang tsunami ug hurricane. Nagkalain-laing skills trainings ang ipaambit sa Hawaiian National Guards ngadto sa mga Pinoy sama sa breaching, shoring, lifting ug rope rescue. Excited na kuno silang makauban sa pagbansay-bansay ang mga Pinoy. What do I expect? I expect them to try their hardest, be open-minded to everything that we have, and we'll do the same. We'll be open-minded and work very hard with them. Kining lumad nga taga Cubao, Manila nga si Staff Sergeant Jim Evangelista, 20 tuig nang naglingkod sa Hawaiian Military. Pagkasayod niya kabahin sa balikatan karong tuiga, ni voluntaryo dayon kini sa pag-apil aron makauban ang iyang mga kababayan. At saka kapag na-train na namin, nagusto namin na expert talaga na pag-alis namin dito, yung mga counterpart natin na armed force, kalaan, magagaling na sila. Pag umalis na kami, sila na ang magtuturo sa mga iba't ibang agency. Wa masayod si Evangelista kun ang balikatan 2014, lakip ba sa Enhanced Defense Cooperation Agreement kun EDCA, nagipirmaan nila ni US President Barack Obama o President Noynoy Aquino, apan malipayon kuno siyang nagkalig-on ang alyansa sa Pilipinas ug sa Amerika. Ang Hawaiian National Guard sa ilang bahin, naghinam-hinam na sab na makat-on gikan sa mga Pinoy nga sundalo. What do I expect to learn? What happened, what they go through mentally, physically out there, and also all of their experiences, I'm sure. Andrea Patenya, News 5. Giawag sa MCWD na magdaginot sa tubig karong panahon sa tinginit. Nagsugod daw kamenos ang ilang supply, taliwa sa pagpangayo nilang increase sa bayranan sa tubig. Leslie Caminadivistil, Sugid Libi. Ang MCWD may pahinundong sa pagdaginot sa tubig tungod sa pagsulod sa El Nino nga mulungtad hangtod sa buwan sa Hulyo. Short sila sa supply sa tubig ug igo lang sila nakasupply og 196,000 cubic meter kada adlaw imbis unta to 200,000 cubic meters. Short ta og gamay sa total production, but in terms of because we have some valving adjustments, no? In terms of customer complaints, no water or low pressure, wala pa man sila mo reklamo. So, as usual, kinanang gito magdaginot og tubig. Tingong hakaroon sa MCWD, na-increasean og 12% ang bayranan sa tubig. Mukabat na unya og 15 pesos matag cubic meter ang bayranan ni adtong mukonsumo og 10 cubic meters, gikan sa 13 pesos and 60 centavos. Kadtong mukonsumo gikan sa 11 cubic meters, ngadto sa 20 cubic meters, nga nagbayad sa 15 pesos matag cubic meter, makabayad na unya og 17 pesos og 65 centavos per cubic meter. Samtang wala increase ang konsumo og kapin sa 31 cubic meters nga karon gibayaran sa mga konsumidor og 48 pesos og 40 centavos matag cubic meter. Ang MCWD gipatawag sa konseyo sa dakbayan sa Cebu alang sa usa ka public hearing sa rate increase karong Mayo 7. Kami sa diri sa MCWD ganahan sa bimo explain kay mao man atong trabaho to explain to let the people understand. Because bisag sinko si tabos na imong increase ya, if they will not understand it, suko gina sila. Pero bisag 100 pa na imong increase, if they understand it very well, wa gyud problema, di ba? If we will not increase our water rate, we will go probably we will go bankrupt in the near future. Leslie Caminadivistil, News 5. Gibuksan kaganina ang usa ka one-stop shop sa Metropolitan Cebu Water District kaduray katuyo ang di na mahasol unya ang mga konsumidor. Matod sa Assistant General Manager for Finance sa MCWD nga si Myra Ravelo, ang ilang himong one-stop shop usa ka paagi aron mahatagan dayon og tubig ug tubag ang ilang mga konsumidor. Ang maong one-stop shop moatiman sa mga queries, requests, connection, application ug uban pa.
cater to all your queries and transactions. So it's there in the ground floor, but we created also a system, as I've mentioned earlier, nga, which will automatically link to all action departments. Actually, matubag diha dayon by that person. Yes. Ubaw ka to, naglangkod sa itong mga balita sa Action Bisaya karong adlaw, Biyernes, Mayo 2, tuig 2014. Kini si Frank Balilong Jr. Mga istorya di langkutob sa pagkatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tugon kilabaw pa sa balita. Action!